Kinahanglan ba nga kwartara ang ikapulo? Sumunod kasagaran karon. Gani na ay membro nga niduol sa kuha. Pastor, gusto unta ko musunod kanang paghatag og ikapulo ba? Kung saan ako pagsunod ng akong tindahan, utang baya. Ang ako ang uma, pastor, pinansing baya na. Kung saan ako pagkuha og ikapulo para dadton sa simbahan para ihalad sa Ginoo. So ang akong tubag usara. Kuhaay sa imuhang utang nga kapital, dito na ka makuha og ikapulo sa imong ginansya nimo. Mao ra gyapon sa mais. Kay dili sila pwede magkasibat sa ilang ikapulo kay naman financing ang ilang mais. Ang pinakanindot gyud unta nga buhaton para makatuman gyud ka sa ikapulo og halad para sa Ginoo, dili ta magpagapos. Kay kung magpagapos ta sa utang, maunay mo gapos aron dili ta makatuman sa kabubuton sa Ginoo. Maunay mo pugong. Imbis na mando ang Ginoo nga dadon kay kapulo, dili ka makahimo kay kadtong imuhang giuma tindahan na adito tanan nay amo nga naghawid adto mo nang di ka makatuman.